ang gibuhat sa pinialan mao ang pagpanikas ngadto sa iyang agalon. Lingi ay mong tupad ina di katikasan. Ing na ba imong tupad ina di katikasan? Unsa man ing tao nga tikasan, iyang gamiton ang tanang butang, makwarta man or maabilidad man niya para ragyod sa iyang kaayuhan. Bahala nag manglimbong ko, bahala nag magpakaaron ingnon ko, bahala nag maunsa mo diha, basta ako siguro gyud ko. Muna siya'y tikasan niya, siguro kong mudaog, siguro kong makatrabaho, siguro ko nga ma-promote, siguro ko nga musikat, basta siguro lang gyud ko. Muna yung mga tikasan. O niya, nasakpan man gyud siya, kaya wa man gyud buhat nga di masakpan, mamaayo man or madaotan, mahibawaan man gyud na, buot siyang papahawao na sa iyang agalon kay tikasan lagi, sakpan. Ang sunod niyang gibuhat, nangita siyag higala. Kining mga tikasan, mga maro sa ni sila. Ano bang makamaogin silang magminaro? Yung na, lingi ay kaduhay mong tupad, yung na, di ka maro. Marunong ba? Marunong. Magpakamarunong. Maro. Why? Ang sana? Wais. Ito nang tawag wais. Kana bang maing mukuan? Maing mubulatik? Maing mangitag paagi para dunagin siya ay siguridad? Nangita siya mga higala. Ang iyang gigamit aron makahigala siya ang mga utang nasad sa mga tao ngadtos iyang agalon. Iyang gipang us-usan. Tikas lang yapon. Pero ang kuan, ang agalon na actually, kay pasumbingay man eh, ang agalon, maogyod ang Ginoo. Kitang tanan, mga pinialan ramanta. Niya usahay magtinikasay taaning mga butang sa kalibutan. Magminaruay taaning bahin sa kwarta, bahin sa atong mga yuta, bahin aning mga kaayuhan sa kalibutan. Nagminaruay ta ba? Nakadaig ang agalon. Nakaingon siya, mayo. Mayo siya, kaya naning kamot yun nga dili maproblema ang iyang kaugalingon kung papahawao na nako siya din his akong kumpanya. Maigsoon, kining pagpaniguro sa kaugalingon, mauni ang gisangyaw ni San Pablo nga niingon siya, hinaot unta nga ang mga dili Hudiyo maluwas, pinaagi sa akong maisugong pagwali. Unsa may giwali ni San Pablo nga ang mga dili Hudiyo o ang mga Hudiyo gimahal sa Ginoo o gustong luwason sa Ginoo. Kana, atong kaugalingon. Kaya nga ito manggong kaugalingon, dili rani siya lawas, kalagsad ni. Mugin itong self, total na siya sa lawas o sa kalag. Ikaw na ba, ikatulong lingi sa imong tupad yung na luwas ng imong kalag? Inaluwas na ba imong kalag? Kahi, usahay mang God, sige lang tagluwas atong lawas, dagko kay taggasto, hala, paduktor, siging mintin anang vitamins, palit anang unsa na makapahiltis lawas, pero usahay nalimot ah, na kinideng atong lawas, mapando lang ni Dias unahan, niya maparok imong uus bato, ikatumba ni mo, patay na. Magsakay kag motor, makras ang motor, parok ka dito siminto, patay na. Sakay kas imong sakyanan, bangga imong sakyanan, parok kas monobila or sa bildo, patay na. Di ba? Parihan na rong naggubat,
Lagsik pa kay kalnisakay sa imong sakyanan, pag-abot sa unahan, paka-paka da yung armas, igo na ikag usa ka bala, wa na. Patay na. Nya burti na tong secured ani. Pero ni ay bahin sa atong lawas nga basin atong nalimtan nga mao ang atong tinuod nga kaugalingon, our true self. Ug baon na ang atong kalag. Muna si San Leon Magno or Saint Leo the Great, iyang gipamatud-an nga si Kristo lawas ug kalag, tao ug Ginoo. Kita sad kay gipili gihimom tas Ginoo nga iyang image and likeness na himo sa tang espiritu ug lawas or kalag ug lawas. So ang atong kinabuhi kun atong luwason, lawas gyud og kalag. Nya mas importante ang lawas. Okay, may importante? Unsa importante, lawas o kalag? Mas importante ang kalag kaysa lawas. Muna nga si San Leon, wa siya mahadlok ni atubang sa kaaway, nga wa siya armas. Ang iyang kaaway, bangkaw, espada, ning atubang siya dito, nga wa siya armas. Kay kung patyo ng iyang lawas, di man mamatay ang kalag. Pero ang makapatay sa kalag, mao ang pagkatikasan, ang pagmaro-maro din his kalibutan. Muna, i-apply unta nato kining atong pagka-sigurista nganhi sa atong kalag. Dili siguristas lawas, siguristas kalag. Pananglitan ron, ang imong silingan gamay kayog agianan, nya ang imo dako kayo ang imong nataran naa kay kural. Unsa man unsaon imo pagpaniguro aron ang kanang imong kural mahimong mapuslanon sa imong kalag, iatras aron mo dako ang agianas silingan o padayono na nga imo ginang ligunon aron ang silingan dili makalabang sa imong yuta. Hay may siguro ana, iatras o ligonon? Husga. Kung naa kay kwarta, imo nang gipundo-pundo in town kay para ana, para na sa imong gamiton in the future. Nya ningon mang simbahan pamalit mog slats. Nana. Unsa may imong buhaton aron siguro gyud ang imong kaugalingon ma-secured? Mupalit og slag o tigomon ang kwarta? Lingay mo ito pa rin na ganahan pagka mupalit. Dako kayong pasalamat sa atong mga organizers, labi na ni Sister Faye Barino nga maoy overall nga head sa chair sa steering committee sa atong bago pa lang nahuman kagahapon nga National Retreat of Priests. More than 2,000 kapari ang nanambong niya. Dako kay pasalamat kaysa 10 million nga gikinahanglan nga idugang, murag mo'y kuwang ba, mo'y kuwang nga finance sa i-finance sa maong activity. Sa 10 million nga gikinahanglan, mga 7,036,000 ang atong na-contribute gikan sa atong parokya, gikan ninyo nga namalit atong Holy Pads. So, pagpa. Okay, tanaw na to kadiyot ang pipila ka mga pictures sa Holy Pads. Aw sa National Retreat of Priests diay. So, unay mga naong spari kun magtalikod, mao sa nay naong kun magatubang. Mga 30 ka obispo ang ni-appeal dito. Nya mo na sila ang atong speaker, Sister Bridge Madre og si Father Pablo. Mo na atong main nga retreat masters, mo na si Sister Faye Barino. Nagka-picturay mi dito. Atod pang Sister Bridge nga mura dekag minahan sa kwarta.
Kay ingon man Sister Faye Barino nga mao ni siya ang nag-solicit og ana dako-dako nga amount para i-contribute diri. Wa unta taron aning ato mga gikaon og uban pa kung wap ani si Father Siano. Ingon Sister Bridge, mura dai kag minahan sa kwarta. So dili ni minahan sa kwarta, agianan. Ah, pwede sa tawgo na to gingon ana, pero dili man ako tong kwarta. Nipalit kong slot, tag 30 to 60 slots raman kada simana. Mag-average og 50 slots kada simana. So kada tong nagkuanta nag mga 2 months nga nagsige tag 2 months o 1 2 months, no? Sige na tong baligya og slots. Kamong tanan nga namalit og slots, congratulations, secured na ang inyong mga kalag as of this time. Oh, pakpakan na to. Nya aron gyud ma-secure ang inyong kalag, padayon magpalit og slots. Pasabot tiguma ang inyong kwarta didto sa langit. Ihatag sa mga nanginahanglan. Muna nga doon na patay mga slots karon. Example ang CTU, Christ Union, Transforming Union. Ang sa may atong himuon ani, manghatag tag bugas ngadto sa mga nanginahanglan karong mga November 24, panahon sa akong birthday. Ako mong gihangyo nga mo-support mo sa akong damgo o pangandoy nga makahatag unta kog labing minus 3,600 ka mga 5 kilo packed rice. Niya kung sobra-sobra gamay, basig doon natay ipamutang sardinas o noodles as usual na itong gibuhat. Mga 3,600 labing minus kapamilya din his atong parokya nga naglisod in town sa pagkaon atong tagaan. Niya makapahimo sa tagbalay sa mga kabus kaayong pamilya nga nagpuyo sa panimalay nga gubaon kaayo. Either gubaon ang atop, gubaon kaayo ang bungbong, gubaon ang salog. Simple nga pag-repair for simple shelter. Atong ligon-ligonon, tarong-tarongon ang atop, bungbong o salog. Mga 60 sad, around mga labing minus 60 kabalay ang atong gipangandoy nga atong ma-repair. Ngunang namaligya tag slots nga 40,000 ka CTO tag 100 per slot. As of yesterday, nahalina na taog 13,381 ka slots. Oh, pakpak. Naanalay 26,619 ka slots na available hangtod ni karong November 24. So kung gusto mong muhatag na kog birthday gift, kana lang yung pagpalit og slot. Salamat kay kana. Ayaw na nang pagkaon, ayaw na nang mga gift nga in kind. Slot lang. Slot lang yun. Ingna, lingay mong tupad be. Ingna, ganahan ka muhatag og birthday gift ni Father Siano. Ingna. Ah, mga naong ninyo, isingisi lang. O niya, huwag na pag mga sobra-sobra, kukibaw ang atong PPC, PFC, huwag ang atong mga organizations din, doon na ba sila'y plano nga magkaon-kaon panahon sa akong birthday, ako lang ang gipial nila. Di na namoy akong priority. Niya, doon na sa taan ni 60 slot challenge, aning akong sitio, nga 6,000 pesos per challenge. So as of yesterday, nahalina na punta or nakadawat na taog 129 ka 60 slot challenge. Ato sang pakpakan ang ni-appel ani. Salamat. Ang ato sang DSAP, kaning investment slot na to, nga tag 500,000 pesos per slot para atong ipalitan ng yuta di askilid. Ning abot na sad ang atong mga pledges o 106 ka slots, nya 34 slots na lang ang available. Oh, pakpak na sad.
nya sa 106 na anay 89 ka slots nga actual cash investment, nya 17 slots pa ang wala pa marimit. Ato lang sang iampo og hangyoon nato ning 17 ka slots nga gipromise or gipledge nga ila na untang irimit as soon as it is convenient sa ilang kinabuhi. So kining akong gibuhat usa ni kapaagi sa buhat nga stewardship. Usa ko kapinialan sa Ginoo aron mo manage sa bahandi sa simbahan nga mao kita, nya ako mong gitagaan og okasyon nga makashare sa inyong financial graces. Pero wa sa kumuhunong diha ang tumong niini aron makatunta unsaon paggamit ang atong mga bahandi, mga talento para sa atong kaluwasan. Matud pa sa tubag nato. Sa tubag nato sa Salmo nag-ingon, gipadayag sa Ginoo ngadto sa kanasuran ang iyang makaluluwas nga gahom. Giunsa man niya ang mga santos sama ni San Leon Magno, sama ni San Vicente Ferrer, ipakita nila nga ang bahandi sa kalibutan i-distribute yun sa panginhanglan sa community, dili sa kaugalingon. Nga kanang pagtigom o kwarta, pagpalambo sa gahom nga personal, makadaot na samas nahitabo karon nga naggubat na Hinoon ta. Imbis mulambo ang kinabuhi, nangamatay na Hinoong kinabuhi. Nga ang atong tang pride, ang atong garbo sama ni San Pablo, garbo niya ang pagsangyaw sa kasuguan sa Ginoo, ang Ebanghelyo. Dili garbo nga dagko kay tag mga missile, dagko kay tag mga atomic bombs, daghan kay tag mga igugubat nga mga barko o mga eroplano. Dili unta na mo'y atong garbo. Kay kanang maong garbo, makapatay na skalag og lawas og makaguba sa kalibutan nga gipial sa Ginoo nato. Sige, last nga lingi sa imong tupad, ingna akong garbo nga gihigugmatika. Sige, ingna. Ang kanang wa mulingi, wa na mahigugma, mga paggarbuho na silang kaugalingon, kung ay mo kumpiyansa ha, ilisi niya, naggugma sa atong isig kataw. Manindog na tayo.